Maayong adlaw mga pinalangga kung kadasig. Aniyo na pud kita ni ngatong tulumanon pagkaon sa kalag. Yun ang kasulatan nagingon sa Mateo Kapitulo 4, versikulo 4. Si Jesus mitubag ang tao dili mabuhi sa paan lamang, kundili sa matagpulong nga isulti sa Dios. Niining adlaw mga pinalanggang kadasig, niining adlaw Huwebes, pizza 5 sa bulan sa Disyembre. Sa pagpadayon na ito ni natong tulumanon, pagkaon sa kalag, magampo una kita alang sa panalangin sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amo lang itong Amahan, maayong adlaw Ginoong Dios. Salamat kay Ginoo ni nilayng adlaw, ngimong gihatag matag usa ka namo sa imong gugma nga walay katapusan, walay kondisyon Ginoo. Nining bulan na pud sa Disyembre Amahan, Disyembre 5, 2024. Una sa tanan Amahan, pasayloa kami sa among mga kasalanan, diin nagmahuyang kami diha sa mga kalisdanan sa kinabuhi and everything Lord, sa mga pagsulay Ginoo. Apan niya gyapon ka nagpabilin nga nahigugmaon alang kanamo. Busalig una kami Ginoo. Nining tulumanon pagkaon sa kalag, labdagi ako sa akong unono kasi nga mga pulong mugawa sa akong baba, gagikan nga na kanimo Ama. Gihalad na ko ning tanan nga na kanimo sa bugto mong anak nga si Kristo amo man luluwas. Amen. Maayong adlaw sa makausa, pinalanggang kadasig. Atong i-review ang atong katapusang vlog, mauto ang vlog number 23. Din gibasa nato na sa basahon sa Mateo 8, versikulo 22, nagisgot sa bahin sa pagingon ni Jesus nga pasagdahi ang mga minatay nga mulubong sa ilang patay. Kana niana mga pinalanggang kadasig gisaysay ug unsa ang kuluhugan niana. Niining adlaw Huwebes, pizza 5 sa bulan sa Disyembre, ang atong pagatukion karon mao ang bag-ong tugon ato na kining gisaysay sa niagi mga vlog apan ato ning i-review mga pinalanggang kadasig. Sa basahon ni Santiago or James, sa dili pa ta magpadayon atong basahon ang basahon ni Santiago, ang iyahang overview sa basahon ni James. The book of James outlines the faith walk through the genuine religion, genuine faith, and genuine wisdom. This book contains a remarkable parallel to Jesus' Sermon to the Mount of Matthew 5-7. James begins in the first chapter by describing the overall traits of the faith walk. In chapter 2, and the beginning of chapter 3, he discusses social justice and discourse on faith in action. He then compares and contrasts the difference between worldly and godly wisdom, and asks to turn away from evil and draw close to God. James gives a particularly severe rebuke to the rich who hoard those who are self-reliant. Finally, he ends with encouragement to believers to be patient in suffering, praying and caring to one another, and bolstering our faith through fellowship. So karon pagabasahon nato mga pinalanggang kadasig, mao ang Santiago Kapitulo 1, versikulo 27 nga nagaingon, pure religion and undefiled before God and the Father is this, to visit the fatherless and widows in their affliction, and to keep himself unspotted from the world. Ang relihiyon nga putli ug walay buling sa atubangan sa atong Dios ug Amahan mao kini: ang pagduaw
sa mga ilo ug sa mga balo alang sa mga kagulanan ug ang paglikay sa buling niining kalibutana. So mga pinalanggang kadasig, mauna ang matuod nga relihiyon sa basahon sa Santiago 1:27. Ang relihiyon nga putli ug walay buling sa atubangan sa atong Dios ug Amahan. Mao ni gi-encourage sa basahon ni Santiago nga kitang relihiyon lakip kitang mga Romano Katoliko. Daghang mga butang ingunta nga relax ra kayo ta in terms of kanang pagserbisyo sa Ginoo. Gisaysay nga ang matuod nga relihiyon mao ang pagtudlo sa pagkaputli sa tao. Gani ang pagbisita sa mga balo, mga byuda, mga alo, mga byudo, dalagang guwang. Ang pagistorya sa kamatuoran nga kita o kining tanan lumalabay lamang. Diin anaa sila sa kasinatian sa kagulanan. Kay ginibitang taong byuda o byudo, uhaw, sungugon gid sila sa lawas nun nga panginanan basig taas ng pangidaron, sungugon sila apan ang kamatuoran, tagaan nimong pagkaputli ang imong pagkatao. Diin dili nimo pagabuling-bulingan. Kana mga pinalanggang kadasig mao ni gihagit nato sa atong pagka-Kristiyanos. Diin ang pagsaysay, diin ang pag-amping sa atong lawas, kay nga atong lawas, templo kini sa Espiritu Santo. Nan, ato ba kini hugaw-hugawan? Busa, nag-encourage si Santiago sa basahon niya karon sa 1:27, nga ang matuod nga relihiyon maong pagtudlo sa katawhan alang sa pagkaputli. Mao ni mga pinalanggang kadasig, nga bisan sa atong pagkamahuyangon, sa atong pagkatawhanon nga kinaiya, timan-an nato nga kining tanan lumalabay lamang. Gani subo pamalandungon nga ubang katawhan nato bisi sa kalibutanon nga mga butang. Paghanay sa mga butang nga kinahanglan nila, apan wala nila masayod nga unsa ang kamatuoran. Maong kamatuoran nga aduna tay umaabot nga pagkatapos atong kinabuhi. Kung dili matapos ang atong kalibutan, subo karon sa mga social media, daghan ang mga namatay bata pa gumikan sa lifestyle sa ilang kinabuhi. Mo na angay nato pangutanon mga pinalanggang kadasig. Kumawala na taning kalibutana, asa kita padulong. Duwa lamang ang atong padulungan, impierno ug langit. Wala gi panganod, walay purgatorio mga pinalanggang kadasig. Mao ni usa sa mga sukwahi sa atong pagtulunan nga naa karon na andad. Mao ni pamalandungan nato base sa balang kasulatan na isaysay nga gibasa nato ana sa Revelasyon kapitulo 21 bersikulo 7 ug 8. Naa diha ang mga butang makapanunod sa makadaog apan ang mapildi, hiyaguma nila ang impierno, kalayo ug asopre. So mao kana ang kamutuoran pinalanggang kadasig. Karong gisaysay sa Santiago 1:27 nga ang matuod nga relihiyon ang pagtudlo sa katawhang pagkaputli. Adunay mga pamaagi sa ubang relihiyon nga maingunta nga aduna sila'y punto. Kung ikaw moatubang sa balay sa alampuanan sa Ginoo, di nang Ginoo may naghimo nato. Kinahanglan strikto mga pamaagi. Apan timan-an nato nga kining tanan pinaagi lamang sa pagdisiplina sa atong kagalingon. Muna nga ampingan nato, ang lawas nato, dili ta magpadala sa mga kalibutanon nga mga butang. Diin mao kini ang gi-offer sa Satanas. Gahom, bahandi o uban pang mga butang nga iya sa kalibutan. Ayaw padatua ang butang nga makita. Kaya butang nga makita, mahanaw lamang kina pinalanggang kadasig. Pinagis paglig-on sa pagtuo, relasyon nato sa Ginoo, mahadlukon sa Ginoo. Pag-apply sa atong kinabuhi, matag adlaw. Hinawat pa unta pinalanggang kadasig nining pagbalik nato karon sa vlog number 24. Panalanginan ta sa Ginoo sa kanunay sa lahutay. Bisan sa kahuyang nato magmalig-on kita kanunay. Ug diha sa akong mga pinalanggang ginikanan diha sa Barangay Lintugop, pagsaulog sa ilang ika-44 kapanuigon karon. Happy wedding anniversary sa akong inahan ug amahan. Palangga ko kamo pag-ayo. Ug ato kining tapuson mga pinalanggang kadasig sa pag-ampo o panalangin sa Ginoo.
O langit nung Amahan, salamat sa imong pulong sa Santiago 1:27 sa pagtudlo, sa pagputli, sa pagkatao nga nasa matag relihiyon ining kalibutan. Palangini mahani mo ang instrumento ining pagkaon sa kalag, ining social media account, Facebook o YouTube account. Imong gugmag palangin Ginoo, nagaday kami nagahimaya Amahan. Nga na kanimo gihalad ako tanan. Uban sa mga kaigsuunan nga mga pinalanggang kadasig sa tanan Ginoo na wadag paglaom mga batan-on Ginoo. Ikapay lang mga kasing-kasing sa pag-ilangan na kanina. Diha kanimo Amahan gihalad na mong tanan. Diha sa bugtong mong anak nga si Kristo, among maluluwas, nga buhi nga Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, and it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O kita mingon mga pinalanggang kadasig, pagadaygo nato ang Ginoo hangtod sa kahangturan.